sulti, ayaw hilom, pakabana, ayaw pagloom, imbitado ka kada hapon. Sa binayluay, nga gawas nun. Sa panahom, sa kilom-kilom. Malipayong kilom-kilom, Subo, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta inyo kahintang sa panahom Pating inita, pating alimuuta. Doon natin weather forecast, gikan sa pag-asa. Doon natin update sa padayong pag-uso sa presyo salana sa merkado sa kalibutan. Mayanin nga timaan sa ikaduhang sunod-sunod nga adlaw ni uso sa -us presyo sa lana sa merkado sa kalibutan na kadakuang ang kahigayunan doon na tayo laing laslas unya sa sunod si Mana. Kana, gawas lang kung doon ay dramatic ay mga developments nga makahulga sa supply o makapasulbong pag-ayos sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Doon na tayo update sa gubat sa Ukraine na mo'y hinungdan ngano ni uso sa -us presyo sa lana kay doon ay pasiunang kauyunan sa kalinaw nga nakabot ang Ukraine o gang Russia. Hinaot matapos na ang gubat sa mas dali nga panahon kaysa gikabalakan. Doon na tayo update sa mga kaso sa COVID-19, labi na sa Tibuok Asya. Ni sulbong pag-ayo ang atong mga kaso tungod sa pagsulbong sa mga kaso sa atong kasilinganan ng mga nasod. Doon na sabi update sa Piniliay, sa Mayo Nueve, Karong Tuiga. Dengan salamat, mo sa atong panahom sa kilom-kilom. Kung gusto mong makalahutay mi, palihog ayaw skip ang ad sa YouTube o sa Facebook ayaw kalimot pa click sa like o share button sa makitaan mi sa inyong mga timeline, o sa inyong mga chat groups o matultulan mi sa inyong mga silingan, inyong mga pariente, inyong mga higala sa maghatagan ninyo sila o link palihog o makatultul sa atong uh, programa. O ayaw pa nagara pag-comment diha sa atong chat box kaya inyong comment, shares o likes maka-boost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron na CBN TV o gang panahom sa kilom-kilom mo unang makita ni Bisan Kids nga search sa ato mga gipang hisgutan himu ang mas mapuslanon ng aton chat box pinagi sa pagpahibaw namo na balik na ba ang inyong mga linya sa komunikasyon inyong supply sa tubig inyong supply sa kuryente ibutan palihug sa inyong syudad o lungsod o barangay o baka dan aron mas dali mo sa mga public utilities mga local government units o mga national government agencies nga naa sa labing maayong posisyon sa pag-address sa labing dinalian ninyo nga mga concerns. Huwag hindi kayo na Mag-roll call na ta Sa first 10 Na nagka-comment sa atong chat box Maayong kilong-kilong Christina Marie Taglisan Emerson Boot, Joel Lomawag, Julius Pastor Vicnaps Vacnips Losminda Bulay Gilberto De Los Santos Catalino Lucero Davis Dean Discaliar Ognelia, De Lima O ang atong mga special honorable mention Silang Christopher Caspi Cabanyas Rebecca Go Monares, Wilson Herrera Ariel Navares, Japi Arante Peñalosa, Maricor Pialago, All the Bucks, Fem Lu, Maria Anilin Icoitan, Oglani Balbuena Hikain. Please help get this message to PLDT. Our lack of phone internet service since Odette kay naputol ang wire nga natumbahan og kahoy. Kamira sa among subdivision wa pa na fix ang telekomunikasyon. This isn't a main line problem. It's the line to our own phone and internet service sa Villas Magallanes sa Agus, La lapu City. Nalani, nung telling imo kung hatagan sa imong account details. Ang imong account number, ang imong phone line number, ang imong exact address. Unsay dan, doon do, do, do na ba kay house number, ihatag na palihog sa akong Facebook Messenger. Aron nga ako nang ika-forward nga sa uh, PLDT. So maunay atong tip ninyo. Aron nga maatimanda yon ang inyong mga reklamo, ibutang ang inyong account, pero di maglumahim mo ibutang inyo sa kining public na chat group no kay ma, ma invaded ang inyong privacy so ihatag lang ako isi private message inyong account details akong usbon account number account name landline phone number ug ang inyong address ang street name ang ang, ang house number aron ma specify ang inyong address matultulan dayon mo sa mga public utilities daghan kay salamat. naka chat dayon na mo karong hapon kay maura na atong bugtong timaan na dunay nagtan-aw dunay na minaw sa atong broadcast and by the way dunay mi problema sa atong panahom sa kilom-kilom ug kamo may makatabang namo ini problema ha akong nabantayan sud na ron sa pila ka adlaw nga daghan kay mo flag if flag nila ang atong panahom sa kilom-kilom mauna ni ang mga trolls nga dili ganahan sa itong mga komentaryo, klaro kay nga mga BBM ni sila o kinsa ni ilang gipangdapigan, ilang i-flag ang atong atong broadcast. Unya, mura man og sa akong pangutana sa mga IT, mura mo abot gani og certain number ang mo dislike silbi or mo flag unsay termino ana sa, sa ilabang i -ireklamo ang atong broadcast dili siya immunitize dili tangtangon sa YouTube pero dili niya immunitize ang atong channel and i'm sure gihimo sab nila sa baruganan pero ang kalainan sa baruganan o sa panahon sa kilong-kilong daghan kay ang mulay sa baruganan so sa baruganan moabot og tag 500 tag 600 ang mulay gawa sa actual views ang views nato sa baruganan diri sa YouTube moabot siya og mga 3000 sa sa Facebook moabot siya og mga 5000 So, Daghan kayo ang viewers sa Baruganan, daghan kayo ang mu-like muna nga ang mga dislikes matabunan. Maybe diri sa panahom dili kay daghan ang ato mga viewers dili parehas sa tungod tali sa oras or tungod sa Uh, inyong sa accessibility o sa inyong availability no kay kasagaran sa sayong buntagon makapaminaw man sa dili pa sa mga trabahoan karon daghan pa kayo ang wapas bay na pas mga trabahoan and maybe ini abot nila daghan nag daghan ang tag karibal no daghan na sila tag awuno na nai NBA na nai mga newscasts na nay uban pa nga mga kompetensya nato so dili sa kadaghan ang viewers sa panahom sa kilom-kilom sa atong baroganan. O mauni nga ang panahom ay kanunay maigo aning mga trolls So kung daghan kayo silang mga mo dislike daghan kayo silang mga mo reklamo batok sa atong broadcast unya dili sa makadaghan sa baruganan ang mo like ang mo view sa atong broadcast morning ang atong panahon sa kilom-kilom may maigo dili siya imonetize sa YouTube so muhangyo ko i-like ninyo palihog i-like ninyo as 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 much as you can Kausar hinun ka maka-like sa atong programa di man ka maka-like o kadaghan so ayaw lang kalimti butang lang gid na inig, inig inig sugod sa atong program pangita ang like button i-like ang atong button sayo na bang kay ang like o sarang nakaklik ang share mas dako kag dawon sa share kay kinahanglan mo nimo i-share magpili ka og application nga imong sharean uh, Facebook Messenger ba Facebook ba Instagram ba uh, WhatsApp ba uh, Viber ba ang imong uh, sharean sa atong uh, broadcast. Pero makatabang sabna na mo. Pero kanang like ayaw na kalimti. Kaya maunay panguntra na sa mga trolls kay nagkadaghan ni mga trolls gipag assign tili sa atong mga programa kay I don't know nganong nahangan sila nga igo ra man nagsulti din hi unsay balita igo ra man nagtuki din hi unsay mga panghitabo sa atong palibot so mo among pakitabang ninyo nga palihog himo ang troll proof ang panahom sa kilom-kilom pinagi sa pag like sus so, kun kamong tanan nakakita sa atong broadcast mo like why troll nga magsilbi sa ato mga programa and by the way Aritag social media, mo ingunta, pil pildi sa trolls kay minilyon ang trolls sa Pikas dili. Ang trolls gitrain na silag maayo. Kada usan nila mo share og kapila. Kada usan nila mo like gyud sa bisan unsay i-post bisag wa hinungdan ang mga post anang ilang grupo. So daghan kay na silag likes, daghan kay na silag shares. Unya mo comment na sila tan awer na ilang comment mga copy and paste man na ba? Wa man na hinungdan ang ilang mga komentaryo pero tungod kay ibalik-balik nila, ibalik-balik nila ang ilang mga comments ang measure good sa engagement dili man natagsa tagsa, -tagsa sa Facebook o sa YouTube ang gidaghanon sa likes ang gidaghanon sa shares o ang gidaghanon sa comments mao nay mo matter inig timbang-timbang na sa algorithm so ang ranking anang mao mga post mo saka kung daghan kayo ang iyang gitawag nga social engagements yang social engagements masukod ana laging number of likes number of shares o number of comments mao na nga palihog Dag, padaghana pa ang ang inyong mga likes, ang inyong mga comments o ang inyong shares. Kay maura na atong panagang aron dili ta mabinuangan sa mga trolls. Kay moabot ang panahon kung daghan na ang trolls mo sa atong programa, i-take it down ni eh, Ang atong programa, ibanta sa YouTube o sa Facebook. mo manay nature good sa social media. Daghan gani kayo ang reklamo, iban. Unya mo apilar ka, sayon pa mawa ka og pila ka adlaw sa maabtan ka pila ka semana una ka makabalik sa pag-broadcast. So aron dili maban kini atong programa kay ang mga trolls nag panilap na nga mapahilom nila ang atong panahom sa kilom-kilom ug -kilom, ang atong baruganan. Palihog like us every time, each time nga buabli mo sa atong broadcast. na <laughs> na napalit na parang para nang sa sakyan yeah. ano ni? Si si Iris na na siya napili nga uh, kandidato. <laughs> iya ibutang sa sakyanan. So, pika supikas so ni Ars? Yeah. Ni, gana. If you want. So, ano? Nanay, nanay na pili si Eris nga kandidato o kandidata para sa umaabot nga pinili ay sticker ni sa sakyanan. Pero kung ano ni, kanang murag magnet, dili, yeah. so di kinan siya ipapilit. Yeah. Mupilit lang ni sa sa sakyanan. So palihog ha, mawto yung among hangyo Nga, importante kayo ninyong likes, kayo ninyong shares, kayo maura na'y maunay metrics maunay kanang gitawag nila basis sa algorithm sa social media uh, platform sama sa Facebook sama sa YouTube sama sa Twitter ug ubang mga social media platforms kung daghan ang likes daghan ang shares daghan ang comments okay gamay ra gani unya na pag yung mga trolls ban Daily na ta mabatian simpakulay ora to sa mosunod nga mga adlaw kay nagkadaghan ni mga trolls murag nagkadako tali ni budget sa ilang troll farm sa ilang troll army sa mga grupo nga gusto mo maniubra sa eleksyon karong Mayo 9 sa atong kahimtang sa panahon karong adlawa ang kinainitan sukad so, nagwarisma na sa pag-asa ang heat index nga 38 degrees Celsius gabihan 38 degrees Celsius ang heat index kaganina. Mauni, highest heat index recorded so far in Metro Cebu this year. Matod sa pag-asa, resulta ni sa init nga hangin gikan sa Pasifiko. Ug matod sa pag-asa, magpadayo ni ug mas muinit pag yun sa musunod ng mga adlaw, hangton maabdanta sa buwan sa Mayo. Kay timan i, may is the hottest month of the year. Ang Mayo mo ikinitan nga buwan sa tibok tuig. So, election na ba na? Election month na. So, ang daman ninyo ang daan ng inyong attire sa election. Tiling magduot into pag-ayo, taas kayo ang linya, planuhan na daan, ayaw mo pagsulob baga, ayaw mo pagsulob o kanang dark colors, kaning, ayaw na isulub sa election day, kanang puti, kanang mga light colors na shirts, mo ipanulob mo niya, kanang nipis, kana bitaw maglahos-lahos lang ang hangin mas nindot kana bitaw mo muugada yon ang imong singot so pangita mo anak nga mo i... unya pandong so importante juga kay ang pandong magkau mo kanang kap okay man ang kap pero matabunan gud sa imong kap ang imong naong ang nindot nga kau kana gyungguan sombrero bitaw kana bitaw <laughs> para sa mga karaang cowboy na mao man actually kadtugong kao sa mga mag-uuma kanang kao sa mga mananom sa basakan kana mga mananom sa kamaisan kana ilang kaw lapad kaayo dili na tungod dili na fashion statement kun dili mao ginay angayan kay maunay makasagang sa grabing init mao na nakasalbar sa to mga mag gikan sa heat stroke gikan sa dehydration gikan sa uban pang mga katalagman tungod sa grabing nga kainit sa ilang pagpanguma sa ilang pagpangisda sa ilang pag pagbaintaw silang lawas direkta gyud natandangan gyud sa grabing kainit sa adlaw. So, init ang atong temperatura. Kinainitan karong adlaw. Kung ikumpara sa nangaging ng mga adlaw, karong tuiga. Heat index ni 38 degrees Celsius. Ang aktual nga temperatura was only 32 degrees Celsius. Pero unsa kalainan sa temperature o sa heat index, ang temperatura mauna ang kainit nga nasukod sa pag-asa sa ilang mga devices ang heat index mo ng aktual nga kainit ng batigan sa atong lawas. Kasagaran ang heat index mas taas kaysa aktual nga temperatura kay simentado naman ang atong palibot. Minus ng kaita o mga punuan sa kahoy. So madugangan ang kainit sa temperatura inigdapat dapat na sa atong lawas. So bantay-bantay. Ayaw mo pakawa o bottled water, ayaw mo pakawa o pandong, o kung mahimo, likayin ninyo nga direkta mong matandangan sa init sa adlaw for a long period of time between 9 a.m. and 3 p.m. Mauna'y kinainitan ng mga oras. Ang 6 hours, ang six hottest hours sa Adlaw. Alas 9 is buntag, hangtod alas 3 sa hapon. Ang maibalita, ang presyo sa lana ni Us-Us na sab, sa world market. Ang ikaduhanan ni sunod-sunod nga Adlaw sa pag-us-us sa presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Una, tungod sa breakthrough, although di pa yung breakthrough kay mga representante naman ito, kailang pa pa to, ipatigbabaw sa Russia o sa gobyerno sa Ukraine, apan kasabutan na sa kalinaw na nakabot pa si una. Dili di, pa yung pasi pa una si unang kasabutan sa kalinaw na nakabot ang Russia o ang Ukraine. Muna yung nakadasig sa merkado sa lana sa tibuok kalibutan. <laughs> si si CB si, murag si, Gi, gi, kay pertin aw-aw dah yung sugod sa itong programa na balaka bitaw kundi siya muhunog aw-aw mag Saba kayo itong programa, iksugod perting aw-aw ni, ni CB. Pag sugod sa, dahil sugod sa atong programa, nagigutom. So nahurot tayo, nagiyang panihapon, kisayo og hata, nagiyang panihapon, kaya mag, magkiat-kiat, pamungun niya siya, una mukaon niya, mukaon siya, magduka na, usahe di na niya ma, mahurot og kaon, nagiyang panihapon. Karong gihatag, og alas, alas wapay, alas, alas 5, gihatag naman tayo nagiyang panihapon, ah, nahurot na ni CB. So ready na niya siya nga, ma matog karong taon-taon. Eh, Jess, doon ay nangutana. Diin ko na na palita. Ang imong sticker. Uh, uh, ikasulti ba ato ito din eh? Si Gika ni Dr. Luz? Yeah, but she gets it gika ni Dr. Luz Cambonga kay amu mang silingan si Dr. Luz Cambonga pero gika na ni Dr. Mila Tolentino si Dr. Mila Tolentino maoy uh, daghan kayak supplies ini maong mga uh, campaign materials tag 1000 to hours, so tag 500 tong usa uh, bali 1000 pesos to ana bayran ni Aries atong duha tag 500 ang usa dagku, dagku nga mga stickers kanang magnet no dili ni sticker nga ipapilit magnet ni sa imong sakyanan. So mahimo na imong mabalhin balhin ba. Dili siya unya di siya makadaot sa imong pintal sa imong sakyanan. Ikaduha nga hinungdan ang lockdown sa China. Kay gisayo og pahamtang ang second part sa lockdown sa China, di ba? Ato man tong ang second part unta sa lockdown sa Shanghai, ang most populous city sa China. Tiyaw diba mo na, yung populasyon, 26 million unya pa unta sa Biyernes. Pero wa na ang ang part 2 gipatuma na sugod karong adlaw Miyerkules kay padayong ni ang mga kaso bisang naglockdown na ang katunga sa Shanghai. Perting daghana sa bag mga kaso sa COVID-19 dito sa China. Ikatulong nga hinungdan mga nasod sa Europa wa musunod sa ehemplo sa Estados Unidos pag boycott sa Russian oil. So padayon nga nipalit ang European Union Labi na ang Germany sa lana gikan sa Rasya. So mauna, ang maayong balita na nius-us ang atong presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Hinaot magpadayo niya eh, sa masunod ng mga adlaw, arundun na tayo laing la sa presyo unya sa sunod si pohon. Sa iyang bahin, ang Presidente sa Ukraine na si Volodymyr Zelensky niingon na ang pahibaw sa Rasya na ilang hunungon ang pagpangataki sa Kyiv, ang capital city sa Ukraine, dili rason nga ilang palugakan ang ilang depensa. <laughs> Matod ni Zelensky, dili, dili ilarunon ang mga Ukrainians. Nahali na ning linya sa Rasya. Kaya kining Russia, mauni ang iyang istilo, Makigubat gani, usahay, kunuhay mo, sibog. Pero atake ay. Uh, pa, pa, pasakay balas kontra. Sumato ni Zelensky, bisan pa og aktual yun nga muhunong ang Russia, bisan pag mo pull out yun ang Rasya sa ilang mga tropa, gikan sa palibot sa Kiev, ang capital city sa Ukraine, dili mo hugot ang panalipod sa Ukraine, dili mo ang ilang pagbatok, ang ilang pagsukul sa Russia. Di padayag o pagduda si Zelensky sa saad sa Russia, nga hunungo na ang ilang military action sa dakong sa Ukraine o mukonsentrate na sila in yung mga rehiyon nga gusto ni Vladimir Putin nga maila na sa Russia. Pero lahi ang nabantayan sa British Military Intelligence. Ang Estados Unidos sa mga gibalita ganin ang buntag na ingon ang Pentagon, wa man sila nakita nga withdrawal of troops. Wa kuno'y dako nga troop movements aron nga ma substantiate ang pangangkon sa Defense Ministry sa Russia nga nisibog na ang ilang mga tropa. Pero ang British Military Intelligence ni Karong Adlawa na ang Russian units na nangapildi diha sa Ukraine na pugos sa pagsibog as in ipauli yun ngadto sa ilang silingang nasud sa Belarus kaya ang Belarus silingan ni sa Ukraine o sa Russia mao igihimong staging point sa mga pwersa sa Russia silang pag-ataki sa Ukraine na mauli ngadto sa ilang military base sa Belarus to reorganize and resupply <laughs> nahutdan og pagkaon nahutdan og bala na na, na, na mga armas na og mga sakyanan uwa uwawa ini e. <laughs> murag sundaw ba nga murag estudyante wa kada sa iyang assignment kina mo balik sa kay mo reorganize og mo resupply Matod sa British Defense Ministry, such activity is placing further pressure on Russia's already strained logistics and demonstrates the difficulties Russia is having reorganizing its units in forward areas within Ukraine. So mao na ang latest na obserbasyon sa intelligence units sa British uh, Ministry of Defense ug um, ni si CB Girl na bago na nakahurot sa iyang panihapon sa yuhan ni na ni hapon sib na nang na, na, dayon si CB pero sus kan kay ni si CB kanang maayo kay siya nga nga natub unya namukaw dai na mong iris nya pag merienda nang nangayo din siya bahin sa merienda pag gamay lang kaayo duwa-duwa humas merienda na ni na sad unya in between ko ani siya manglantaw ni siya sa among bintana Mang, mu, mutan aw oh, siya layo layo kay ning panglantaw si CB girl sumura so, og na gini siya damgo sa kinabuhi nagdamgo kasi na unsa may imong damgo sa imong next kuan Next, kung kasi tawagan na Ars? Re reincarnation. Sa reincarnation, gusto ka mahimong doktora? Hmm? Gusto ka mapanihang Iris, mahimong doktora? O gusto ka maparihan ni Lenny na maabogada? Sa inyo mong gusto, Seb? Gusto ka mahimong ni Bongbong na di ka graduar? Sa inyo mong gusto sa kinabuhi? Ha? Huh? Ay, sunod na mga Marcos, ha? Huh? Okay, Sibig? <laughs> Ato ba yung apil apil ang ito'y sa politika, no? Mamani si CB girl. Unay ni Sugyut ar si ko kuno og ribbon si CB aron mahibaw-an asa butar si CB sa Mayo no ibi. na ni ribbon si CB eh, ngayan kay ni yang ribbon si CB pero mao lagi iya kung iya iwisi-wisi kay di siya ganaha magkawil-kawil. Pero tingali og moapil na ni si Iris og mga mall walks sa <laughs> nagkalain nga sa musunod ng mga adlaw, maybe madani si Sibi o butangan na niya ni o gribon o butangan na niya ni o eh, kwintas. So, ang Russia compensate sa ilang reduced ground maneuver capability pinagi sa mass artillery o missile strikes. So, um, man, ang iya mga sundaw ni Sibog naman kay wala na pagkaon, wala na mga arma. So, maabtan pa itong pila kaadlaw o na magkabalik. Meantime, bombardihan nila pag-ayo o mga missiles o artilleries ang Ukraine. Mauna ang atong latest sa gubat sa Ukraine uban ang pangaliya nga unta kining pasiunang sabot-sabot sa kalinaw kauyonan sa kalinaw tali sa Ukraine ug sa Russia sa ilang first day of talks ceasefire talks dito sa Istanbul sa Turkey mo sangpot mas positibo pagyud nga kalambuan sa mosunod nga mga adlaw kunya ilang pasiunang kauyonan sa kalinaw dasunan ni Russian President Vladimir Putin ug ni presidente Zelensky aron nga matapos na ang gubat sa Ukraine. Kagitang tanan, ang tibok kalibutan maoy na sakripisyo, maoy na angin ni ining gubat nga wa gid kinahanglana sa kalisod na sa atong panahon karon. Unsay latest sa mga kaso sa COVID-19? As of today, ang tanang mga kaso sa COVID-19 sa tibok Asia ni kapinag usak ka gatos ka milyon. no. 100 million kapin ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa Asia tungod ni sa pagsulbong sa bago mga kaso sa COVID-19 sa atong silingan ng mga nasod sa Pilipinas. Apil na ang South Korea, ang Vietnam, ang Hong Kong, ang China. mo magpilay populasyon sa Asia, sobras katunga sa populasyon sa kalibutan niya sa Asia. Mainly tungod sa China kay ni ang most populous country in the world. 21% sa tanang kaso sa COVID-19 sa tibuok kalibutan niya manukad sa Asia. Ang ni dominar karon sa Asia mao ang subvariant nga BA.2. Mao ni siya ang less deadly pero more transmissible, mas mananakod pero dili ni sama ka makamatay sa nangagi mas naguna nga mga subvariants ang nisulbong pag aayong ng mga kaso na sa South Korea, sa China o sa Vietnam. Ang BA.2 nga sa variant nagrepresentar na ron sa 86% sa tanang mga kaso sa Tibuk Kalibutan sigon sa World Health Organization. Karon update sa West Philippine Sea. Purmal na Pasaka o diplomatic protest ang gobyerno sa Pilipinas batok sa People's Republic of China tungod atong at pagpanghasik na sab sa barko sa Chinese Coast Guard sa atong barko sa Philippine Coast Guard diha sa Scarborough Shoal atong weekend matud sa Department of Foreign Affairs ang close distance maneuvering sa barko sa Ch Chinese Coast Guard nakapadako sa risgo sa panagbangka diha sa West Philippine Sea kining diplomatic protest mo ni Labing Uahi sa kapin duha kagatus na ka mga diplomatic protests nga gipasaka gifile sa Pilipinas batok sa China na namungutan na mo unsa may kapuslanan anang diplomatic protest nga giguryo-guryo ra sa China gidinay gi na mangani sa China ang value sa diplomatic protest mura lang siya og record nga ni, Of course, dili ta maka expect nga kung mo file tag diplomatic protest mo sibog ang China mahimong mas agresibo sila bisan sa atong diplomatic protest pero naatay record nga atong gisupak ang ilang gihimo kay kung WhatsApp tayo himoon, magamit na sa China nga sign of consent. Wa naman lang tamo supak, wak naman lang mo reklamo. So para sa China, amo na gini ni. Amo na gini ni Scarborough -syol. kay among gihasi ilang parko din ni, wa naman sila mo supak. Wa naman sila mo file o protest. So ang, ang value sa diplomatic protest mao ang pag-protest on record. Inig kasukaso na unya later on inig buruka na unya kung magilog na kita magkamitay, magsinigaay na gitag mata, magpakitaay na og braso sa pagilugay sa West Philippines. Sea. Doon tayo ikapakita ng mga resibo. <laughs> Ebidensya na sa una karon resibo na may mga ngana na. Doon natin kapinduha kagatos ka mga diplomatic protest na gifile batok sa China. So hinaot tarong ang leader nga atong mapili sa Mayo 9 magamit niya ning mga gatusan ka mga diplomatic protest pagpaningil sa China. Ayaw na mighasi ah? Di mangin gin surrender di man gid mi mutahan sa West Philippine Sea. Sa pagka gusto ka magpalaban mi sa ubang kanasuran, kansang mga interes, nagtinguha nga hawan ang West Philippine Sea, hawan ang South China Sea, nga dili ninyo madiktahan kinsay makaagi din Kaya kung ang China nagoy magbuot kinsay makaagi di hawan na, ha. maglisod na ang patigayon sa kanasuran sa kalibutan paboran sa China ang iyang kaugalingon nga mga barko, apikihon ng mga barko sa ubang kanasuran, maunsa naman na ang global trade. Maunsa naman lang ang gawa, supposedly gawas nung patigayon sa kanasuran, agi din sa Asia o sa Pasifiko. Update sa itong pangandam sa umaabot nga pinili ay, gitudlo na sa Commission on Elections ang pangu sa Task Force Kontra Bigay. <laughs> Muna yan sa Task Force, batok vote buying. TF KB Task Force Kontra Bigay Kinsay gitudlo Si Comelec Commissioner Aimee Fe, Fe Feera naman Ferolino. The same Comelec Commissioner Nga ni Absuelto Ni Ferdinand Marcos Jr. Sa iyang kasong tax evasion Kay ang tax evasion ko no na konbikto si Marcos Wa pay silot So dili ko no ground Para sa iyang disqualification Munigikan siyang original nga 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 Aime Ferolino, gitawag na ni siya karon og Commissioner Ferolino. Nya siya maoy pangu sa task force kontra bigay. Unsa siya ka epektibo ana nga sa decision sa disqualification case ni Marcos Bigay na bigay man siya ni Marcos Jr. Kining maong task force kontra bigay maoy motuki sa mga reklamo sa vote buying. So tungod sa iyang pagkatudlo isip pangu sa task force kontra bigay si Ferolino mao responsable sa pagpatawag og mga meeting, pag-umol og mga guidelines aron pagbadlong sa vote of buying. So mga liatas kahitasan ang komisyonado nga gipango gihimong pangu sa task force kontra bigay kadudahan ang kaligdo. Tungod sa iyang kandak sa wa pa matudlo og labi na sa iya pagkatudo na sa Commission on Elections. So bantay ito sa eleksyon, bantay sa taga Comelec. Aron dili sila musabotahe. Dili sila mo apil sa maniubra ining eleksyona. na. ko ako'y nabasa nga post. Actually, post ni ni Lil Lileth Romagira. Ang atong kauban, taga alkoy Manis Lilith. Sus diha des alkoy hibaw mong pilay palit. Cheese meal. Per family day ang palit. Cheese meal ang palit diha sa Alcoy. Gamay ra mangud ibutante ang Alcoy. So makabuylo og palit diha ang mga politiko. Giuluhan kini mga post ganahan ba kita og money politics? Dili og dili gayon. Simple ra ang punto. Mao ni ang iya punto. Og nindot useful ka ni kun inyo ning gamiton isip argumento bato sa vote buying sa inyo sang mga lugar. Ngilngig kay mo kwenta ni taga Alcoy. Kung kada pamilya hatagan og 10,000 o 10,000 pesos, sa kada pamilya nga dunay lima ka botante pasabot ana tag 2000 kada usaka ka membro sa pamilya nga botante kana kun 10000 ang ihatag sa politiko nga nang hatag og kwarta so gigamit lang niya nga basis ang jismil. wa man ay question kay daghan man sila og kwarta pero mao -okay kini ang resulta kun ang usa ka membro makadawat sa iyang 2000 nga bahin meaning ana ang tulo katuig tuig nga termino gipalit ni ining kantidara lamang unsa man ang 2000 sa tulo katuig. tuig yang klaro kay ang kwitada dunay 1095 days o 1995 ka adlaw ang tulo katuig. tuig but ipasabot gibayran ka og tag 1 peso and 89 centavos per day kada adlaw sa mosunod nga tulo katuig, tuig bayad ka na og 1.89 kada adlaw sa tibok termino sa tao nga nipalit sa inyong boto. Kada adlaw, 1 peso ang 89 centavos ra. Ingon ini ba ang ilang tanaw sa mga Alcoyanon? Ingon ini ba kabarato ang atong kaugmaon? Mahal pa ang sa she nga shampoo. <laughs> Giauhag na ang tanan to say no to money politics. No to political dynasty. Dili ka baratohon, Alcoyanon. Mahal ka, angay kang mahalon dilngiga nindot ning post sa taga Alcoy batok sa uh, vote buying karon arita sa latest ining 203.8 billion pesos na estate tax na utang sa mga Marcos may insister ang mga abogado sa pamilyang Marcos nga fake news na utangan sila og 203 billion pesos nga final and executory na kanang desisyon sa Korte Suprema na karong adlawa ang Rappler sa tanang media organizations why so makatupong sa Rappler sa iyang investigative skills o sa iyang independence o sa iyang courage. Labihang isuga sa Rappler. Gipriso na ning ilang chief executive officer nga si Maria Reza pero wag yun mulugak, wag yun mo wag yun ang Rappler. Karon, usas labing maayong babay nilang reporter si Marites Dangilan Vitog. Niingon, final na final ang Supreme Court decision on the estate tax contrary to what the Marcos camp claims. So doon resibo na kitan ang Rappler na final and executory na ang desisyon sa Korte Suprema. O ilang ipakita ang litrato sa pahina sa entry of judgment like sealing the decision permanently in the court's book. Sumurabag, so, Gibutang ni sa Libros Korte final ang executory na ni. Dili na ni mabali, dili na ni maapilar, dili na ni mausab. Mauna gini ang desisyon sa Korte Suprema. Ug akong basahon ang transcript no ang text sa desisyon. Republic of the Philippines Supreme Court Manila 3rd Division GR number 120880. Mao ni ang numero sa kaso. Ferdinand Marcos the second petitioner versus court of appeals et al. (respondents) entry of judgment this is to certify that on june 5, 1997, decision rendered in the above entitled case was filed in this office, the dispositive part of which reads as follows: in view whereof, the court resolved to deny the present petition. the decision of the court of appeals dated November 29, 1994, is hereby affirmed in all respects so ordered. Mao to ang text sa ibabaw nga bahin, ining maong sa ubos nga bahin and that the same has on March 9, 1999 become final and executory. So, dili day 1997, 1999, Marso 9, 1999 na himong final and executory ang desisyon sa utang sa estate tax sa mga Marcos and is hereby recorded in the Book of Entries of Judgments. Manila, Philippines by Clerk of Court Berenita J. Drama Teresita G. Dimaisip Acting Chief Judicial Records Office So, tungod ini, doon na, na may resibo na final ang executory na gyud ang ilang utang sa estate tax na usab na dayon ang linya sa pamilyang Marcos tanaw ra gunin silang silang bakakuna na usab na sab ang ilang linya matud sa kampo ni Marcos tinuod final ang executory na ang ilang utang sa estate tax pero ang final ang executory ang 23 billion pesos ra Kanto ra kuno ng original nga kantidad 23 billion pesos ra ang surcharges o ang unsettled debt sa ningaging katuigan subject pa sa reconciliation. So, di pa kung na final kay i-reconcile pa na. <laughs> Mauni ang opisyal nga pamahayag sa Partido Federal ng Pilipinas, General Counsel Attorney George Bariones. Matuni ang 203 billion pesos na balor sa estate tax liabilities gikan sa penalties o sa surcharges sa pagdumili sa pamilyang Marcos sa pagbayad, di pa matino hangtod karon So, dili pa final o executory. Pero, ang Bureau of Internal Revenue, BIR, mo inisuwat ang demand letter atong Desyembre 2 sa Niaging Tuig 2021 o naghisgot sa kantidad nga 203.8 billion pesos ispisuha jug bakak ini mga Marcos. Primero ni insister sila dili final and executory. Karon nga dunay na records, dunay na resibo nga final and executory day 23 billion final ano? Kanang patong nga mga short charges i-reconcile pa na. kalimtan sa hingpit ang suwat sa Bureau of Internal Revenue nga mo'y collection agency sa gobyerno na 203.8 bilyones pesos na ang utang sa kay pila naman sa ni katuig nila nga wa bayri kining utang nga 1989 pa ni pagkamatay ni Ferdinand Marcos Sr. since 1989 magbayad na unta sila ila na unta ning gibayran wa man nila bayri kada tuig dunay interest kada tuig dunay patong kada tuig dunay penalty kada tuig dunay surcharge giipon ning tanan 1989 to 2022 Dili lang ganit 25 years. Ang 25 years, sugod pa mas 1997. So ang ani ni eh, ang pagkamatay man sa orihinal nga tag-iya na si Ferdinand Marcos Jr. Kaya ang estate tax mao ang buhis sa pribilehiyo sa pagbalhin sa ownership gikan sa namatay ngadto sa iyang mga years, ngadto sa iyang mga sumusunod. Mo ni naka ngilngigs bakak ining pamilyang Marcos na muragwa na lang sila ikog kita na lang para nila. Masakpang mamakak, mamakak na saglain. Unya i-amplify ra ba ni ang ilang bakak anang daghan kay nila mga trolls. Munang aron di san mo diha malupig, dunay mga tips aron pag pagkontra sa mga trolls. Pananglitan. Dunay bakak nga gi-post ang usa ka troll. Klaro kay nga troll kay gi-copy and paste dayon sa mga kauban. Kanang iyang bakak ayaw na i-repost. Kaya kung imo nang i-repost niya, mo reply ka, madugangan ang iyang engagement. Ayaw i-repost. Unya, mabantang ba nun, mas daghan hino makabasa sa iyang bakak. Imbis pipila rin nakabasa sa bakak, imo mang mas daghan ka og viewers, mas daghan ka og followers, ma-amplified on many times over ang iyang bakak nga post. So, ayaw i-repost. Tubaga lang. Pero ayaw i-link na i-click sa link, uh, dugang engagement sa iyang post. Ayaw. Kung mahimo screenshot o kanang screenshot, delete man na link. Mahimo rang imong i-screenshot. Ayaw butang iog link, ayaw i-repost. Kay madugangan ang iyang engagement, mas dako iyang bayad. Kay kini mga trolls ang bayad ani kun pila ka ang mo reply, pila ka ang mo comment. Mo nang ganahan bitaw na sila awayon. Kay magsige na mog away, adaghan naman kayo ang comment thread. Adako kay iyang bayad kay eh, taas man kayo ang yung level of engagement. Na inyo nang maal pinagi sa pagsigi sa dog like, pagsigi sa dog share, pagsigi sa dog comment sa mga post nga pabor sa inyong gisuportahan nga mga kandidato o mga kandidata. Makabawi mo diha. Ayaw sa mong sa pag-like, pag-share, pag-comment sa mga post na inyong mauyunan. Mauro na paagi pag-equalize anang social media. Kay, para na ako, wa gidag-anan ang mga trolls nga binayran sa nahigmata nga katawhan wa gidag-anan kini mga trolls nga binuwan og sa katawhan nga nagikan gyud ilang kasing-kasing nagikan gyud sa ilang kalamhan ang ilang mga sentimyento pero kinalang kamao mo sa tricks of the trade ug sa, sa mga tricks mao dilit niyo i-repost ang ilang post kay madugangan ang ilang engagement ang inyong mga post mo i-promote pag like kanay mo sa inyong mga post kamong like minded na mga supporter sa usa ka kandidato o kandidata aron ma amplify many times over ang inyong mga post maribala ninyo ang ilang level of engagement pero kasagaran na to tapulan mangud kaayo mo mo dito lang ta og repost ato da yung atong komentaryuhan gipakaingon nato og okay na to nadugangan nimo ang iyang engagement kay imo mangi repost ayaw screenshot lang to kay imo repost us ini click adto ang muklik hinon sa imong post, makauyon na hinoon speakers, na, na na, na, na balitok na hinoon. Inay makakahir ka dugang duga mga dubadapig. Munang katawanan ka ayo, katong imbitasyon sa usos mga abogado sa pamilyang Marcos, kini talito sa Atone Rodriguez, maoy ni post, iyang git, na alarma siya nga sa Google Trends, si Vice Presidente Lenny Robredo, mo nag ni nag-una ni Ferdinand Marcos. Niya ka google Trends, base man na sa search, So ang gidaghanon sa mga research ni Lenny Robredo ug sa mga proyekto ni Lenny Robredo mas daghan kaysa research search ni Ferdinand Marcos Jr. Motong ang ilang game plan, ilang giawhag at tanan mga dumadapig, i search sab ninyo sa Google si Ferdinand Marcos Jr. Pero ayaw ninyo i-click ang links. <laughs> Kay ini, di ba? inig search mo sa Google, daghan makaing sa mga gawas. Pila guna ka Libok ka mga links among gawas labi na kung popular nga mga ngan sama ni Robredo og ni Marcos ayaw i-click ang link <laughs> sige lang mog sige search sige lang search ayaw i-click ang link kay kahibaw sila kon i-click ang link mahibaw an awat ang mga Marcos mahibaw an na konbikto na di ang mga Marcos mahibaw an na nagpadayon pagpahimo sa ilang ilegal nga katigayunan ang mga Marcos dili ba sayon ang kinabuhi sa mga Marcos Although naglunang sila sa ilang kinawat nga katigayunan, nagpahimu sila sa ilang kinawat nga bahandi, pero what's up kay tarong kinatulgan? oy masigang na masigag hinumdum, unsa imong katapusang bakak, aron imong basihan sa imong latest nga bakak. Why kinutuban nga pag hinumdum sa nangagi nga mga bakak, otherwise mabisto nga na makaka kay imong latest nga bakak ni sukwahi sa imong gisundan nga bakak. Wa gyud sa pagpuyo sa kinabuhi sa kamatuuran. ugang ang kamatuuran mao, doon na pa'y nahibili mga adlaw pagpakwi ining toxicity nga ilang gipasyugdahan. Doon na patay igong lugway aron sa pagpapas nining sayop nga mga kasayuran nga ilang gipabaha diha sa social media. And rest assured na ang katawhan na nagpakabana ang katauhan nga nakamata na sa kamatuuran o ang katauhan nga nakumbinser nga kinala siyang mutabang o bulihok aron sa pag-alkuntra ina nga sa kangitngit mas gamhanan kaysa bisan unsang troll army bisag pila pa ka milyon bisag pila ka bilyon ang ilang budget sa ilang troll farm kansang tahas maurag yun ang pag sabot o hilo ang pagpanglabay o hugaw pag libog pag pagilad sa atong katauhan pinagi sa social media ug tungod anak karong hapuna mukumpisal ko duhay akong kumpisal karong hapuna kay finally katung tanang ni ingon nga apil sila sa atong zoom meeting kay maghisgota unsa na to pag house to house nakahimo na ko og chat group Nakunwa pa mo mamimbro sa atong chat group na, na, na chat group sa Facebook Messenger kay mao may kinadaghanan So akong gidapit tong mga nitubag na ko sa Viber o sa WhatsApp, ari na lang ta sa Facebook Messenger kay magbuwag-buwag na ta og nagkalain nga mga grupo, ari na lang ta sa Facebook Messenger. Angan sa atong chat group diya sa Facebook Messenger, H 2 H, house to house. Ang una na kong kumpisal ninyo, perti na kong lipaya. Kay, pag-create pala na sa grupo, haka, aktibuhan na. Maklaro bitaw ni nga, ang matag usa dunay gusto nga isulti ang matag usa dunay gusto nga ipabuhagay unya nag nag nagsiranay na sila og mga kasayuran naghibaw anay na sila unsay ilang mga gihimo ug mo na ikaduhan akong kumpisal na uaw ko ang akong tuyo pagtukod og chat group aron unta nga magkat magkatunay ta do na kunuhay koy mga tugon do na kunuhay koy mga suggestions unsa ano to pagpahigayon ang house to house campaign susa so, sa mga post nga ako nabasahan hagbay ra nga nag house to house ang atong katawan. Hagbay ra silang nanuktok sa kabalayan sa ilang mga silingan. Hagbay ra silang nangadto sa kabarangayan. Hagbay ra silang nanawag sa ilang mga paryente nga tuas lagyo o gikumbinsir sa mga argumento, sa mga pagtulunan nga ilang nakatunan sa nagpadayon nga kampanya. So, wa ko magmain na uaw ko, mas grabe ang akong kalipay na ang katawhan nilihok na. Huwag mo na basis sa akong pagsalig na bisan unsang troll army bisan pila pa ka bilyon ka pesos ang ilang budget way daganan sa katauhan nga lunsay nga nagpakabana sa katauhan nga ni na kung say naa sa ilang pagpati sa ilang dughan o panghuna hunaan ug di na mosugot nga daugon las bakak ang ubaabot nga pinili ay sa Mayon 9 Daghang salamat padayon na interes o sa inyong paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanong mga paghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, nagkasalamat sa iyong pagahin o panahon, paggasto o kwarta, pagpalit o internet data. Arun na makalikli ni ining kabus o dili takus nga panahon sa kilom-kilom.